Amen. Salamat sa Ginoo. Sa atong linangkob nga iskutanan mga igsoon, ngondre tanang pangidaron alang sa pangimatuod sa Ginoo. Tanang pangidaron. 1 month old pataas. One month old pataas. No? Alang sa pangimatuod sa Ginoo. Kunya karong kapituluha mga igsoon sa kapitulo 2, ingondre makig-away sa gubat ang mga batanon. Praise the Lord. Makig-away sa gubat ang mga batanon. Physically, sa daang tugon, nagisgot ni sa physical nga edad. No? Katong nag-edad sa 20 hangtod 25 hangtod 30. Nakig-away ito sila mga igsoon, physical. No? Dahil sunod, ingon sila, ingon diri magbantay sa tabernakulo ang bagong mga magtotoo. Dayon, direktang mga timan sa tuldang tigumanan ang mga idarana. Bisan na nga itong patulunan, wag yung nagisgot o tigulang mga igsoon. No? Idaran rayod. Munang salamat sa Ginoo. So, nangatiman sa tuldang tigumanan ang mga idarana. Amen. Salamat sa Ginoo. Nadre sa portion, ako lang kung na-enjoy lang mga igsoon sa portion ni Brad Lapore, kaning pagpangatiman sa mga bagong magtotoo. No? Kaning magbantay sa tabernakulo ang bagong magtotoo. Ingon diri, kadtong naa sa group ning apan kadto diaing tunga-tunga sa usa ka bulan o 20 anyos ang edad. Kadtong naa ning grupuha sa pangindaron maoy naglibot sa tabernakulo aron magbantay niini. Amen. Wala ta sultii sa Biblia sa kahulugan sa magbantay sa tabernakulo, malagmit nagpasabot kini sa pagpanalipod sa tabernakulo o pag-apil sa pagmintinar niini. Wala daw tatudloy unsay pasabot sa pagbantay. Pero kanang security guard mga igsoon, kung magbantay na sa usa ka establishmento, una niyang purpose nganong gabantay siya, panalipdan niya og unsa nga property ang iyang gibantayan. Pero sa iyang pagbantay, daghan siya makitaan. No? Daghan siya makitaan. Kunya diri, kanang magbantay, kaning bagong magtotoo, magbantay na. Niapil na sa pagpangatiman, panalipod sa iglesia, pero sa iyang pagbantay, napud siya makitaan sa mga nagmintinar sa tabernakulo. Unya, ang nagmintinar sa mga bagong aning tabernakulo, ang nag-edad 30 pataas. Nagmintinar sa unsa man sa panghimatuod sa tabernakulo. Unya, kung kanang bagong magtotoo, makita niya nga di pud maayo ang ipakita sa naa sa tabernakulo unsa kay resulta sa bagong magtotoo mga igsoon. Mo resign pagkasikyo. No? Mobalhin og laing establishment. So possible na mga igsoon. No, kaya nga tuang gialagad kinabuhi man. So mulihok gyud labi na kung bagong magtotoo. Amen. Unya napay gingon dire kaning 20 pataas. No? Nakig-away sa gubat. Unsa may gipakig-away niya? Nganong nakig-away man siya? Alang sa panghimatuod sa tabernakulo. Karon, og ang naghimatuod sa tabernakulo kaning 30 pataas, walay saktong panghimatuod. Magsilbi ba ang ilang pakig-away? Ganahan pa ba sila makig-away kung walay saktong panghimatuod ang naa sa tabernakulo? Wala yoy buhat sa pakig-away mga igsoon. Manang ingon si brother kanina, dako kayo kahimuan
ang 30 pataas. Pero dili sa daang tugon physical ni. Pero karon sa ato aning kasinatian diha sa Ginoo. Sa diha mo alagad na ta sa tabernakulo, muhikap na ta sa buhat sa Ginoo. Naa na ta nangatiman sulod sa tabernakulo, giatimanan na nato ang panghimatuod sa tabernakulo mga igsoon. So kung wala tay panghimatuod, walay makig-away, walay mubantay sa atong tabernakulo, magkaguliyang ang lawas sa Ginoo mga igsoon. Munang salamat sa Ginoo. Naata karon. Ipataas ko no ang kamot sa gustong mahimong panghimatuod sa Ginoo. Amen. Salamat sa Ginoo. Siguro na uban wala yung taas kay maulaw pa pod. Pero kay baluta naata dire kay alang tas panghimatuod sa Ginoo. Pero ang atong meeting mga igsoon, tama nig alas 3. Alas 2:30 brad no? Alas 2:30 no? Sagara elders and deacons, sorry mga igsoon na, kay alang mantas panghimatuod, manghinaot me, ug unsa kadaghan mas mudaghan pa unyang udto. Pag humana to paniudto, mubalik unta ta dire, kay alang ta sa panghimatuod sa Ginoo. Narabay daghang magtutuo nga tan-aw na to mga igsoon. Nagbantay na sila. No? Pero salamat sa Ginoo, ang Dios nag-supply na to. Ang atong gipangalaga dili husto og sayop, kundi kinabuhi. Kitang tanan, labi na atong imar karon. Ang atong imar dili ra ba gyud makatukod ang gasa, kundi ang kinabuhi. Munang kitang tanan naman tay kinabuhi. So aron matukod ta, kinahanglan ta mausa ug unsay pahiluna sa iglesia, mo pailalom gyud ta mga igsoon. Amen. Salamat sa Ginoo. Ang akong portion mga igsoon anita sa magtagad ni Kristo sa nagkalain-laing aspeto. Tungod sa tayo mga igsoon, moderisyo lang ko. Taas pa no? Amen. Amen. Aron makaparticipate ang tanan mga igsoon, sa page 18 atong basahon og dungan mga igsoon kaning magtagad ni Kristo sa nagkalain-laing aspeto. Amen. Ang labing importanteng grupo sa Panginoon kalabot sa tabernakulo mao ang grupo tunga-tunga sa 30 ug 50 anyos. Direkta na nila ang luwan sa pagatiman sa tuldang tigumanan. Ang mga naaning grupuha sa Panginoon ang pagpasan sa nagkalaing-laing parte sa tabernakulo gikan sa usang dapit ngadto sa laing dapit. Sa iglesianong pagkinabuhi, gikinahanglan nato ang mga edad tunga-tunga sa 20 ug 30 na makig-away sa gubat. Ang mga nag-edad sa kabulan ngadto sa 20 anyos nga mubantay sa tuldang tigumanan ug kadtong lapas sa 30 anyos nga direktang mga tima niini. Matud pa sa basahon sa Numeros, ang mga 30 anyos ug lapas pa sa 30 maoy nipasan sa arka, sa talad, sa tinapay, sa tangkawan, sa halaran, sa insinso, sa larang tumbaga, o sa tanang sudlanan, sangkapan. Ang mga anak ni Kuhat, maoy niatiman sa mga sudlanan. Ang mga anak ni Gerson, maoy niatiman sa mga kortina, mga gipangbitay o mga tabon. O ang mga anak ni Merari, sa mga haligi, mga tabla o mga suksukanan. I-aplikar nato kining mga hulagwaya. Amen. Amen. Ang maumol ang gisyahanong pagkinabuhi. Nagkinahanlan tag pila kabalaan nga sinati na nga moatiman ni Kristo. Ingon nga arka, halaran sa insinso, talad sa tinapay, tangkawan ug halaran sa tumbaga, ipalatay gyud ang mga nakasinati na ni Kristo sa ingon niini ni Kristo ngadto sa bag-ong mga magtutuo. Daghang kulangan sa pagsinati ni Kristo, ingon nga arka, halaran ba, insinso, busa gikinahanglan ang mga pagsinati.
Amen. Ana sa taman mga igsoon. Amen. Salamat sa Ginoo. So gipakita diri ang anak ni Levi. Si Kuhat, si Gerson ug si Merari. No? So sa ilang banay mga igsoon sa Book of Numbers chapter 3, tanang banay ni Gerson mo'y nangatiman, no, ingon diri, oh Lord, maoy nangatiman sa kortina, pangbitay, mga tabon o ang anak ni Kuhat, maoy niatiman sa sudlanan, ug anak ni Merari sa haligi, tabla ug suksukanan. So sila gyud ang direktang nangatiman sa tabernakulo mga igsoon. So giingon na, dili pwedeng buhaton sa kaliwat o banay ni Kuhat ang pagpasan sa mga haligi kay iya na sa banay ni Merari. Amen. So naigiingon diri mga igsoon sa ato ang kasinatian namang gisigutan diri arka, halaran sa insinso, talad sa tinapay, tangkawan. So ako lang kuning brief review lang po mga igsoon about ani. So sa ato ang pagdawat sa Ginoo, sa wala pa ta nakadangat, ngagi ta sa gawas, kasawang, dayon burnt offering, dayon sulod na sa Holy of Holies, dayon bread of presence, lampstand, dayon incense altar, dayon arka. Pero diri mga igsoon, na sequence mga igsoon. Gikan sa Holy of Holies, sunod arka, incense altar, bread of presence, dayon lampstand, dayon burnt offering. Sa ato ning base na ni sa pagpangalagad mga igsoon. Ang arka, nasayod ta mga igsoon nga ang arka mao ni ang the ark of testimony. Amen. Nya, mo ni ang arka sa panghimatuod. Unya ang arka kay naaman sa tabernakulo, gitawag ni siya og tabernakulo sa panghimatuod. Nya, ang ark nagtitipipay ni Kristo. Ingon nga pagkalawas sa Dios. Nya, ang arka as a type of Christ, dayon indicates that God's redeemed people, mga tinubos nga katawhan sa Dios, can contact God and enjoy God diha ni Kristo o pinaagi ni Kristo. Amen. So, mao pod ang sentro o ang sulod sa tabernakulo. Mao ang iglesia karon, the house of God. So, salamat sa Ginoo. Siya ang sulod o ang content sa iglesia nga mao ang balay sa Dios. Sa ato pa, nauna ang arka. Buot pasabot sa tanang butang buhat sa pagpangalagad na himahimo gyud untang preeminence nato si Kristo. Wala untay pagbuhat nga dili moagi diha ni Kristo. Munang sa atong pag-alagad, una gyud ang arka mga igsoon. Hinahanglan gyud tang muduol niya. Muduol gyud niya karon kay kingnan man ta nga go. Therefore sa atong himar, we need to first come to Him. Muduol ta niya and then go. Kinahanglan tang muduol dayon aya ta go therefore. Wa tay ipangalagad kung wala tay gikan sa Ginoo. Amen. Sa galawad sa Ginoo. Then sunod, ingon diri naay incense altar. No? Sunod sa arka naay incense altar. Nya ang incense altar day mga igsoon kaning halaran sa insinso, nagtitipies ni Kristo as the intercessor to maintain the relationship between God and His people. Nangamuyo siya. He is interceding for us aron mapa-maintinar ang atoang relasyon tali sa Dios ug nato. So, dili ta makaadto, dili ta makadugtong samahan kun dili moagi ni Kristo. Amen. Salamat sa Ginoo. Nya, sunod, bread of presence. Amen. The table of bread, mga igsoon, signifies as the feast for the believers as God's priest. Muna ni ang timaan sa kumbira sa mga magtotoo
ingon nga saserdote sa Dios. Ang tibol, no, ang talad kuno mga igsoon signifies not an individual feasting. Dili kuno siya tinagsa nga kumbira, kundili a corporate feast, no? Hiniusang kumbira dani mga igsoon. Hiniusang pagpaimulos mo nang nata sa tigom, talad kinahanglan ang daghang magtotoo. Dunay dakong kumbira sa talad sa Ginoo. Unya, after ana mga igsoon, after sa talad, kanang talad ay mga igsoon, tibol, mo na ang nag-typifies life supply. So kung masuplayan na din ka, ang akbang manggod sa bread of presence, mao ang lampstand. No? So kung itong nakita sa hulagway sa tabernakulo, akbang sa bread of presence, mao ang lampstand. So after nimo masuplayan, naday paghayag mga igsoon. Mo na ay nagsignify sa lampstand mga igsoon. Amen. Salamat sa Ginoo. Amen. Lord Jesus. So, laos ko mga igsoon, sa ikaduhang paragraph, ingon siya diri, wala pas ana ang arka sulod sa tuldang tugumanan. Ingon man sa dili nato dadon si Kristo. Ingon nga arka ngadto sa bag-ong mga magtotoo diha lang sa mga tigom. Amen. So, wala pas ana ang arka sulod sa tuldang tigumanan. Ingon man sa dili nato dadon si Kristo, ingon nga arka ngadto sa mga bagong matotoo diha lang sa mga tigom. Sahay mga igsoon sa atong pagpangalagad, makagain na ganita, nagpabautismo na gani, gusto na natong dalon sa tigom. Tigom ta igsoon. Unya kay wa man gyud ngadtong tigom. Mingon din ta, stilan indawat man dato, di man mo tigom. No? Munang sumpay diri mga igsoon, daghan kaayong higayon nga mabuhat nato kini gawas sa mga tigom. Tungod niini, dunay mga gabi, matag simana alang sa sukaranong mga tigom sa iglesia, mga tigom alang sa pagampo, talad sa Ginoo o pagtuon sa Biblia. Usa ka gabi alang sa kinabuhi sa pamilya. So kinahanglan po nato, no, sa pamilya. O ang ubang mga gabi nga walay tigom para makikambitay sa mga balaan, ilabi na para mangatiman sa bag-ong mga magtotoo o sa mga batanon ba. Gamiton yun nato kining panahona para mga lagad og Kristo sa uban, ingon nga arka talad sa tinapay tangkawan ba. Kini ang ipasabot sa pagatiman sa sudlanan nga iya sa tuldang tigumanan. Amen. Salamat sa Ginoo. So kana ding gipahiluna sa lokalidad mga igsoon nga mga meetings dili din na gamayng butang. Prayer meetings, apil na sa pag-abatiman sa tuldang o sa tigumanan sa tabernakulo mga igsoon. So kung maapil ta, ngon ni brother, mo na ang spiritual warfare. Makigubat, humiting, pagpangatiman sa mga bagong magtotoo. Dili nimo na madala sa tigom, iagi sa gyud nimo na og humiting. Gani sa humiting, imo na siyang sangkapan, tilugan, hangtod dalon nimo siya sa unsa, small group meeting. Sa small group meeting, di pa yun na mo datos tigom. Tilog gina. Ingon dira mga igsoon, ang atong pagpangatiman, hangtod yun maugtas ta. Maugtas kita, balik-balik ta dito, unya usahay atong kasing-kasing kay nagagad na bagilis atong kasing-kasing, o kapuyon na kita, kay nata sa atong unod. Sigbalik po na. Gahi po kayo pa doon. Lord Jesus, atong imaan mga igsoon, ang tao kuno gusto jog panalangin. Pero problema kay dili man si Kristo ang naghari sa sulod. Unang di ta mapanalanginan kay bisag buhat sa Ginoo magreklamo man. Kay gahi po kayo ang bagong magtotoo. Oh Lord Jesus, salamat sa Ginoo. Gipakitaan ta karon nga wala giato. Kung nagantos ta, makita unta nato nga amen. Salamat sa Ginoo. No, panalangin na alang nato. Di na ko malimtan naman po may espirituhanong amahan sa among district. Ngun siya, dili mingon nga
Ang importante din mga igsoon sa atong pagpalangalagad, importante makailata nga gisugo ta. Unya sa pagsugo niya, misugo ta. O kung sa'y resulta na, dili na ato. Kaya nga atong katumanan, mao ang pagsugot. Kaya kung wala taming sugot, kana, problema na. Then ang problema, kung wala po ka gisugo, nagdala ra po ka simong gibati ra po ka, anong panahon na, then kapunuayan ni mong balik-balik, minggahi man noon, kaya nga itong pangimatuod, dili pod, nga na, munang delikado yun. Nang salamat sa Ginoo, ang tanang tigom, magkaipailuna sa iglesia lokal, mga igsoon, dili gamayng butang. Kana nga meetings, bisag unsa pa na nga meeting, bisan pag gabasa ra na diha, children's work, children's meeting, makaingon siguro ta nga gamay ra nang butanga, pero pahiluna na sa Ginoo, dakong butang na alang sa Ginoo mga igsoon. Kung makasalmo ta na, pinaagi sa pagampo, paghatag nato bisag wala ta diha, paghatag nato sa atong material nga butang, magampo ta alang sa mga bata, alang sa mga matutudlo, kana buhat na sa pagpangalagad mga igsoon. Amen. Amen. Ang kagawasan nga mobuhat sa atong luwan. Amen. Sunod mga igsoon. Atong taas mga igsoon. Ako na lang mga igsoon. Amen. Kaniadto naanad na kayo ang mga ansyano sa paghimog mga pagpahaluna o pagpapilig mga balaan nga mobuhat sa mga butang. Imbis nga mag-ingon ini, hatagan yun nato kagawasan ang mga balaan nga mobuhat sa ilang luwan. O dasigon sila nga mobuhat niini. Amen. Salamat sa Ginoo. So, ang atuang uluhan ang atuang general subject no, ingon siya tanang pangidaron alang sa pangimatuod sa Ginoo. Bot pasabot naaunta tay luwan, no? Doon na tay luwan mga igsoon nga mobuhat sa buhat sa Ginoo, no? So ang buhat lang unta sa mga magulang dasigon lang, no? Pero unsahay kay sigig dasig wa man giming buhat. Ang nahitabo ang ansyano magulang na lain buhat, no? Sa iglesia sa Orkita, salamat sa Ginoo daghan man gyud. No, ga-expect pod ang Ginoo nga daghan gid pud untang mo tabang sa buhat mga igsoon. No, sa ubang kay aluran man itong konsumsyon, so ingana sad mga igsoon. So ang buhat sa Ginoo nagkalapad. Kay ngano man ang iyang kinabuhi nagkalapad pod, nagkadako pod mga igsoon. Muna ang salamat sa Ginoo. Dili pa lang dugay ni sugyot ko sa mga ansyano nga daghan untang panimalay ang buksan alang sa pagtuon sa Biblia. Bisan ubay-ubay ang naluwanan alang niini, nagulat sila sa mga ansyano nga magpahaluna. Nga na bagyapon mga igsoon? No? Ayaw paghulat sa mga ansyano nga magpahaluna o modesider ba kinsay angayan nga mohimog pagtuon sa Biblia sa iyang balay. Makatuon tang tanan sa Biblia. Dili ba nimo matigom ang pipila nimo kasilingan aron magtuon sa Biblia kalabot sa ebanghelyo ni Juan? Makahimo gyud ka, makapahigayon ka bag pagtuon sa Biblia o dili wala magagad sa pagkamaayo mo sulti. Nagagad kini sa imong luwan. Amen. Dili gusto ang tao maayong musulti. Gusto sila realidad. Idasig mo nako sigon sa inyong luwan nga magpahigayon o buhi, dili formal nga pagtuon sa Biblia o yon sa Espiritu. Usa ka sanglitanan lang kini sa daghang butang nga mahimo sa mga balaan. Amen. Again, di na ta, kung magbasag Biblia, di na unta. Muanhi pa sa maadtog closed door, open door. Brad, pwede ba may mag-Bible study sa among silingan dito? Pwede ba? Pero, nakailuwan. Di na kinahanglan nga moani pag matupas magulang. Luwan na nimo mga igsoon. Pero sa unahan ani mga igsoon sa tumoy, naigingon diri dili gyud unta sila magmasupilon o magkinauglingon ba sa pagbuhat niini mga igsoon. Bot pasabot ang atong buhat pod praktikal nga buhat diha sa iglesia na kinahanglan pod og pakikambitay sa lawas. So kung nakay luwan,
nga mubuhat sama sa giingon dire nga magbasa og Biblia, magpursu uban sa imong silingan, makig-ambit ka sa imong mga igsuon diha sa distrito. Kay di pug ka magkinaog-galingon. Hinoon na sa kabutang, na usa ka panahon silingan lang nimo, pwede nimo ambitan sa kinabuhi, pero magpursu na mo. Kinahanglan pod makig-ambit ka sa lawas mga igsuon. Bisan sa distrito lang, no? Kay tanan nga pagpahiluna lugwa gyud sa pakig-ambitay mga igsoon. So kay kanang magkinaog-galingon magud mga igsoon, duha ray paingnan na. It's either maluya ka sa unahan or magarbuso ka sa unahan. Maluya ka kay ikaw ra kanunay, or garbuso ka kay dili na sila maminaw sa uban kay ikaw ra ilang paminawon. Muna ilugwa sa kinauggalingon mga igsoon. Unang salamat sa Ginoo, kinahanglan pud ta makig-ambitay diha sa lawas. Amen. Oh Lord. Gikinahanglan, amen. Sa Ginoo. Nagkinahanglan ang iglesia, gikinahanglan sa iglesia ang mga ansyano apan dili gyud nila buhaton ang tanan nga kalugwa man kini sa sistema sa klerigo. No? Magnanghid sa ilang Santo Papa. Muna klerigo mga igsoon, unsay giordinahan sa Santo Papa, maunay mahitabo hangtod sa ubos. So dili ingunana mga igsoon. Basta dili lang masupilon o makinauggalingon ba ang mga balaan, basta alang sila sa pagpahiuli sa Ginoo, husto ang bisan unsang buhaton nila. Hatagan gyud sila kagawasan, makapurma gyud grupo diha sa mga balaan ang pagpili og makabahin-bahin kini. Hatagan gyud kagawasan sa mga ansyano ang mga balaan nga mamaniho sa sakyanan, basta naglihok sila paingon sa mga maorang tumong, walay sapayan kung sila lahi sila minanihuan o dinayban mga igsoon. Basta alang sa pahiuli, unya wala kaga kinauggalingon, dili pod masipilon nga buhat ang imong pagbuhat. Amen. Praise the Lord. Pero concerning na sa buhat naman napoy praktikal nga buhat nga kinahanglan ng ansyano gyud ang manguna, no, elders, elders and deacons, ang mga co-worker nagpahinluna, di po ta pwede basta-basta lang tamo. Ako karon dili pahiluna sa Ginoo, pahiluna ni. No, nay mga pagpahiluna. Pero diha sa distrito, magsangyaw mo ibanghilyo, di na kinahanglan nga moadto pa ang ansyano kay mag Lord's Table meeting, di na kinahanglan. Lord's Table mag prayer meeting or mag Bible study. So di na kinahanglan nga mananghid pa ta sa mga magulang. Pero again, kinahanglan pud ta makig-ambitay sa distrito nga igsoon. Amen. Salamat sa Ginoo. Mga lagad o Kristo. Tong dunganan og basa mga igsoon. Amen. Bisan daghan butang diha sa atong tiguman, nga kinahanglan pagmintinar ang tumong nato dili pagatiman sa praktikal nga mga panginahanglan, kundili pagdalag Kristo ingon nga arka sa mga nag-alagad sa grupo sa tigmintinar. Natural tingali kayong mapil ning pagalagara ang bag-ong magtotoo nga makamao mamanday. Magpasalamat yod ang mas sinati na alang ning bag-ong magtotoo. Dili tungod tabang siya sa pagmintinar, kundili higayon. Amen. Pangalagad si Kristo kaniya isip arka. Kini ang pagpangatiman kon mga lagad og Kristo sa uban ingon nini galagad mintinar mapunog Kristo kining pag-alagara. Amen. Salamat sa Ginoo. No, so kung na kunoy bag-ong magtotoo, may mamanday, ingapil sa buhat, dili ta magpasalamat. O sa kabahin, magpasalamat ta, kayong tabang siya. Pero ang pinakabugat, no, magpasalamat ta, kay kahigayunan din ni mga igsoon, nga ato ang ikapangalagad si Kristo ingog arka diha niya mga igsoon. So, may panday.
bagong magtotoo. Naay driver, bagong magtotoo. Magpasalamat ta sa usa ka bahin kay naay gipahiluna ang Ginoo alang sa buhat, sa praktikal nga buhat nga igsoon, naay mo tabang sa buhat. Pero sa pinaka dakong punto magipahayag diri mga igsoon, dili ang buhat kun dili ang kahigayunan nga maalagad nato si Kristo ngadto nila. Amen. Salamat sa Ginoo. Kay kanang bagong magtotoo, kinahanglan at manunon gina. Ang iglesia daghag buhat man. Ang pagmintinar sa iglesia aning pisikal nga mintinaron daghan kayo buhatonon. No, kinsay mangumpra, kinsay mamanday, kinsay ani, kinsay diha. Pisikal nga timanunon. No, kinsay driver, kinsay mukuha dito dinhi. Daghag buhatonon mga igsoon. Munang nanginahanglan og daghang kayong mga igsoon. Nya magpasalamat ta kanay bagong magtotoo. Nya what if masipyat ng bagong magtotoo? Kay sa buhat na manggi masipyat man gyud. Masuko ta. Kuan ko ani mga igsoon na correct ba? Instead nga alagaran nato kinabuhi, sipyat man mingon din ta nga pulihan lang nato kuana. Nya bago. Unsa kaya atong bation mga igsoon no? So dili day na mao unta atong konsepto mga igsoon. Nung tabang sila, ning alagad sila sa buhat, kay nakita sila sa luwan, naslay luwan nga muhatiman ato ng ampingan ng ilang luwan mga igsoon. No, alagaran nato sila ni Kristo mga igsoon. No, pinaagi sa pagtilog nila. No? Munang kinahanglan lagi sa ingon na maugtas kita mga igsoon sa pagpangalagad. Maugtas kita. Hugton yun dani, hangtod wa na ato. Si Kristo na yun ang mugawas. Amen. Apan dili pa ingon niini ang sitwasyon sa atong taliwala diha sa pangalagad sa iglesia. Imbes mangalagad og Kristo sa uban, nagtagad ta sa grupo mismo ug tungod ug alang sa grupo. Sagad nga mamili ta sa mga balaan. Amen. Ayaw pag-una-una nga kaakuhan ra gyud sa mga ansyano papangalagad og Kristo. Kaakuhan kini sa tanang balaan. Amen. Salamat sa Ginoo. So, kung naibuhat, nya wala na mo'y magulang diha, nya kinahanglan kayo, no? Praktikal, nga buhat. Kung nailuwan, no? Basta dili lang ta magkinaugalingon, o di ta mahimong masupilon sa pagbuhat. Padayon gyud ta mga igsoon. Daghan kayo ang kahigayunan nga makapangalagad tag Kristo, kun dunay linibo-libo kanato nga mga lagad og Kristo, dili gihapon nato mahurot ang kahigayunan. Amen. Salamat sa Ginoo. Daghan yung kahigayunan di mahimo kitang mananao gani mga igsoon. Kay bisan pag linilibo-libo, di man mahurot ang kahigayunan. No? Karon kahigayunan man ni. Unya na pong udto, kahigayunan na pod. Ug muuli ta, kahigayunan mong gyapon na sa kaway. Oh Lord Jesus. So, naay kahigayunan mga igsoon. Amen. Actually, naluwanan miya ng pagkahapon na mga igsoon kay gamay na jud kayo. No? Muna ang uban, miingon na lang nga ibalhin nato ni sa asa na po dapit. Daridel baron, Balyangaw baron. Kaya ang gusto mo uli, din yung kauli. Amen. Oh Lord Jesus. Amen. Mualagad sa Ginoo diha sa Espiritu. Kalabot sa tabernakulo, wala kayo gibuhat si Moses o si Aaron. Dili sila nangimpake o namasan ba? So kuhain ini ang daghan kayong gibuhat sa ang mga ansyano sa kaiglesiyahan karon. Dili gid unta iduso sa mga ansyano ang organisasyon. Musangpot ang organisasyon sa hierarkiya, sangpot sa sistema sa klerigo o sa kasagarang mga magtotoo. Dunay kusganong pagkiling bisan diha nato nga maanaara ang kasagarang mga magtuto apan kun dunay kasagarang mga magtuto nan dunay mga klerigosab. Ikinahanglan ng iglesia mga ansyano dili aron mo kontrol sa mga balaan, umubuhat ba sa tanan alang nila
kundili aron mubuhat sa kagalingon nilang katungdanan. Ang katungdanan sa mga ansyano, no? Overseer, maglalantaw, no? Maglantaw ron tayo ansyano, no? Oh, Lord Jesus, no? Maglalantaw sa kalag. Sa kalag sa mga balaan. Amen. Pero usahay tungod sa wala gyoy mutambayayong sa buhat. Ang ansyano na lang yun. Mo'y nangunay tanan. Munang aron makaambit as buhat. No, kinahanglan maluwanan tani. Kay dili lang pod ang kunon ang panalangin sa pipila lang ka mga igsoon. Kitang tanan mapanalanginan unta pinaagi sa pagbulig pagtambayayong sa buhat mga igsoon. Amen. Desisyonan sa mga ansyano ang panahon sa mga tigom o representahan nila ang iglesia sa pila ka butang imbes magulat sa mga ansyano nga mohimo og mga paluna moampo og mulihok gyud unta ang mga balaan sumala sa espiritu apan dili gyud sila magkinauggalingon og magmasupilon. Balik-balik dunay mga igsoon. Kon magkinauggalingon o magsupilon ta nan wala ta magtagad sa payuli sa Ginoo. Amen. So kinahanglan dahi gyud ang pagtagad, no, sa payuli sa Ginoo aron dili gyud ta magmasupilon o magkinauggalingon. Buhaton gyud nato ang payuli sa Ginoo sigon sa langitnong pananawon. Sa kahayag ning pananawona, magtagad ta sa buhing pangimatuod diha sa pagkausa. Bisan pa naay daghang nakalanlaing pagbuhat ning pagkausaha, may kagawasan ang mga balaan nga magpahigayog pagtuon sa Biblia sa ilang panimalay o moapil ba sa ubang espirituhanong kalihukan aron mga timan sa uban. Dili na sila magulat pa nga uyunan o tugutan ba sa mga ansyano. Walay katungod nga mutugot ang mga ansyano. May kagawasan ang tanang balaan nga moalagad sa Ginoo diha sa espiritu basta dili siya magkinauggalingon o magmasupilon ba. Amen. So gibalik-balik yon mga igsoon. Kay basin unya og masaypan pagsabot. No? So sa iglesia naagyoy buhat sa mga ansyano, naagyoy buhat sa mga masig ka magbuhat, mga co-workers, praktikal nga buhat nga ilara sa ilaara pod nga gipahiluna sa Dios. Pero naay mga buhat sa iglesia nga kinahanglan pod nga makigtambayayong, no? Indahay nagpilusip ang mga ansyano. Mao ni atong pilusipan ng igsoon, kini paliton ana. Nya pag magpilusip ang mga ansyano ra poy mapalit. No? Mo'y pagpilusip ansyano ra gyapon. So kinahanglan, no, mo nang sa iglesia lokal na mga ansyano, na mga diakono, no, nga mo hikap, no, then dili pun magpili, nagagad pun ni sa kasinatian sa kinabuhi, pagtubo sa kinabuhi. Og sinati na, nangalagad na, magamit na, diara, kuan mo ni, unsay lugwa sa kinabuhi mga igsoon, automatic ni, no, karon, parang karon, nata sa meeting, no, wa man tagingnan nga, wa man ta balauri nga manhi gyud. Wa man ta balauri nga ang di manhi, no, wala na sa iglesia, wala man. Kani lugwa ni sa kinabuhi nato sa sulod. Bisan pa ang atong pagpangalagad, lugwa na sa kinabuhi. So ang pagsinati nato, no, gingon kay ganina, dili ni sa pisikal nga edad, kundi pinaagi ni sa pagtubo sa kinabuhi. No? So kung batanon pa ka, pero ang imong pagkinabuhi habog na, ang imo pong pagbuhat automatic po na diya sa lawas ng igsoon. Di nakakinanglan suguon pa kay ngano ang luwan ang kinabuhi nanay luguan nga mulugwa mga igsoon. Amen. Salamat sa Ginoo. Gikinahanglan ang tanang pangidaron. Amen. Kamay na lang mga igsoon. Kuan naman gani. No, actually pwede rin natin ipasahon. Kay amen, gikinahanglan ang tanang pangidaron. Atong dungan nagbasa mga igsoon. Sa payuli sa Ginoo, gikinahanglan nato ang tanang pangidaron, maubaran gyud unta ang mga batan-on. Igaway sa gubat,
makabaton ang luna alang sa pahiuli. Bisan kinahanglan mahubaran sila, dili gyud sila magbaton og espirituhanong masupilon. Kung husto ang paghinubaran, mabatanon, duna gyud espirituhanong gahom diha nato. Risgo kini, apan kung dili ta mga risgo, wala gyud mahuman. Kung walay mga risgo, dili gyud unta madiskubrihan kining kontinentiya. Sa Anaheim, daghan kaayo tag organisasyon o pagpili, usgon gyud nato kini. Dili ta takos mutino kung kinsay maayo, dili kayo maayo, wala mahimo ni obra nato. Ang Ginoo ray nasayod, kinsay kasaligan o matinumanon. Kung wala ang iyang kaluoy, wala gyud sa nato nga kasaligan. Makita ngani kag organisasyon o pagpili iba diha sa iglesyanong pagkinabuhi, musakit ang akong kasing-kasing. Sukad garon, biyaan nato ang organisasyon o pagpili. Mapuslanon ang tanang balaan. Nagkalain-laing seksyon sa iglesyanong pagkinabuhi. Mapuslanon ang mga batanon para makig-away. Mapuslanon ang bagong mga magtotoo para magbantay sa tabernakulo. O mapuslanon ang mga idaran para sa direktang muatiman sa tuldang tigumanan. Buhato nato ang tanan natong mahimo alang sa Ginoo diha sa espiritu. Apan wala gyud bisan gamay na lang nga pagkinauggalingon o pagka masupilon ba. Labot pa dili ta kinahanglan usahon o kontrolon ba sa mga ansyano. Magpadayon gyud ang tanang igsoon sa pagbuhat sa ilang katungdanan, sa pagtuman sa ilang kaakuhan. Amen. Salamat sa Ginoo. Naata karon tungod sa kaluoy sa Ginoo. O wala pa ta kaluoy wala kita diri. Pero gikaluy-an man ta mga igsoon, nakaapil ta sa buhat sa Ginoo. Unang ayaw isipa nga kanang bata diha bisa galigid-ligid gandagan na wala na siya kahimuan, wala na siya function sa iglesia. Duna na siya kahimuan mga igsoon. Bisan pag mga idaran maglisod nagsayaw taga idara na. Mao ra gyapon gatudlo sa mga children's meeting. No, kay ang mga YP busy pod sa pagtuon. Ang uban busy sa pagpanarbaho. Kay ang mga idaran naraman sa balay, mao'y nagtudlo sa mga bata. Nya ang problema kay ang mga bata gusto magkiay-kiay. Na unsaon magpagkiay sa mga idaran ron. No? Bisan pagingon ana ang mga igsoon, makaingon siguro mo kinahanglan ako mo retire. Oy dili day pwede mo retire mga igsoon. No? Walay retirement ni. Ug mo nay luwan nimo buhata sigon sa imong maarangan. Ay nagkiay-kiay pod. No? Ang Ginoo ra may mapahilo na ada kinsay mo kiay. So salamat sa Ginoo. No, di kita ta laayon nga igsoon. Mubuhat sa buhat sa Ginoo. Sahay man gud kay ako ra man perminti ani daghan man ta mga batanon na himugso niya. Ano ba? Nintawhanon bitaw natong konsepto maguna-una man gud ta. Kaning orkita daghan kayong daghan kayo pero kamay ako ra man perminti ani. Amen. So, magampo ta sa Ginoo. Ang pagampo mga igsoon, espirituhanong pagigaway nya daghang panahon nga ang buhat sa pagampo epektibo gyud mga igsoon. No? Kay kung di pa epektibo, wala tay prayer meeting ron. Epektibo ang mga pagampo. Magampo ta nga daghan untang mga igsoon nga motambayayong sa praktikal nga bulaton sa iglesia. Mutabang nimo sa pagtudlo sa mga bata, mo gather sa mga young people, no? Muatiman sa mga bagong magtotoo, mudasig sa mga working ones, mudasig sa mga daghang buhat mga igsoon. Kinahanglan lang yun nato ang pagampo. No? Pero ang problema kay ang prayer meeting nato sa isa ka distrito na 30 ang moabot sa prayer meeting 7, 5. Lord, ingon dito sa Churches Fellowship, kung wala ka nakig-away, wa kay apil-apil sa prayer meeting, ayaw na pagdahom nga makadaog ka, mahimo kang mananaog. Kay wa man ka nakig-away karon.
ang imong pagkamananaog, ma-determine na og unsa ang imong pagkinabuhi karon. Kung ang imong pagkinabuhi karon loose kayo, surely ang atong pagkamananaog kanap-kap yun. Hanap-hanap yun mga igsoon. Amen. Amen. Salamat sa Ginoo. Wala espesyal nga pag-alagad. Wala giuntay Lord Jesus. Himuon espesyal diha sa iglesyanong pagkinabuhi. Magkasagaran hinuon ta. Sama pananglit, dili pa kayo dugay na kinahanglag business office ang iglesia sa Anaheim. Alang nini kinahanglan dunay mga igsoong musilbi. Naigawad ang uban. Nag-isip niini nga espesyal ang pag-alagad. Sa dihang wala sila dapita nga moalagad ning opisinaha. Nibatig kagarbo ang uban nga gidapit sa pag-alagad niini. Kung mag-alagad ka sa business office, dili gyud ka mapagarbuhon bahin niini. Isipon hinuon nimo imong kaugalingon nga usa ka ulipon. Kung isipon nimong himaya ka nang mapili og moalagad sa business office, hinahanglan tingali kang muluwat kay dili man husto ang pagtagad nimo sa tabernakulo. Wadon gyud nato ang pagunahunang dungog diha sa iglesyahanong pagkinabuhi. Kapin sa 50 ka tuig na nga nilabay, ipabangon ta sa Ginoo aron wadon kining mga butanga. Dili gyud nato kini tukuron pag-usab. Dili gyud ta magtagad sa managingon nga espesyal nga pag-alagad. Magtagad hinuon ta sa pagpangatiman sa uban. Men, salamat sa Ginoo. Sa itiro mga igsoon, naigingon nito sa excerpt sa I think sa message 2 nga kanibitong mga ambisyon ba? Dili yun nato isipon nga wala tayo ingon ana nga sakit. Kay kitang tanan parihara kuno ta og sakit, parihara pud ta og na hulog. So kung wala jud ka sa imong nasagol nga espiritu, pwede mga ambisyon og pagka-ansyano. Nayuban mga ambisyon og ansyano, nayuban ansyano nga gusto na ganig mo naog. Kay kung makasulod juga, makaingon na lang lamia kay resign oy. Nayuban, lami jud di resign, nayo mga magulang. Mo resign na lang. Ginoong Hesus. Unang di gyud ta maguna-una nga wala tanang sakita. Kitang tanan naa gyud anang mga ambisyon. Kaya ang hulog natong tawo gusto nang daygon. Di man gyud ta pwede dili daygon gyud kanang hulog nato. Kana bitaw ingon kang gwapa kay karon. Uy, binuang di uy. Gwapa kay karon sister. Gayo. Pero inanag maot kay karon sister. Dili na gwapa pero maot masuko. Gusto gyud ang tawo nga daygon. Ang ngayon kay gas imong gisuot sister. Ayo pag ano ayo kay ukay ra niya na. Ang ngayon kay gas sister. Pero mingon kag asa man ka nakaukay na sister di man kablo mamili og sanina oy. Wala na. Brother po no? Mga gapaalot brother. Gusto ginagdaygon. Ayo paalot do kay maot kayo. Gusto ang hulog na to nga tao og daygon. Munang usahay, mahigawad yun ang dili may mahigawad ko ang uban nga dili may imbitahan sama sa gingon diri. Pero kung maimbitahan ka mga igsoon, dili unta pug ka mahimong mahimong magarbuhon. Isipon no nimo ang imong kaugalingon nga ulipon. Ulipon man kita. Kay sa gingon na ganina kitang tanan gikaluy-an naman. Salamat sa kaluy sa Ginoo. Hinata diri. Nya wa gid tay angay kapasigarbo. Kay tanang nahitabo ug nabuhat nato tungod og alang sa kaluoy sa Ginoo. No? Ning abot ani ang buhat sa Ginoo nilapad tungod kay kaluoy sa Ginoo. Gikaluy-an ta sa Ginoo. No? Ang Dios matinumanon pero ang Dios pod puno sa kaluoy. Kung magsakit ka tungod na sa pagkamatinumanon sa Dios. No? Sakit man. Naulian po ka tungod na sa pagkakaluoy sa Ginoo. Munang salamat sa Ginoo tanan gyud gikaluy-an ta sa Dios. Amen. Nadayag si Kristo. Amen. Atong dunganan og basa mga igsoon. Gipas-an sa mga anak ni Gerson ang kortina
upat sapaw tabon sa tabernakulo, nagpasabot kini nagkalain-laing aspito ni Kristo. Sination gyud nato si Kristo sa pila ka pihong aspito og tabangan dayon. Uban nga sinati sab ning pagbahin kon buhaton nato kini niya ta ingog pangimatuod sa Ginoo, dili ingog bahig reliyon. Tungod ug alang sa buhing pangimatuod na kinahanglan daghang dagayang nakaila ni Kristo o nakaila niya sa daghang aspito. Sama pananglit, doon na gyud untay makaila ni Kristo ingon nga mga panit badger o nga mga panapton sulod sa tabernakulo. Kung hingpit ang makaila ni Kristo, dagaya gyud siyang madayag diha nato kining lisihanong pagkinabuhi pagka makauulaw gyud nianang dunay relasyon, pagpili, mga pagpahaluna o mga buhatonon, walay pagsinati kang Kristo. Ang pagbuhat niini, pagsubli man sa kasaysayan sa Kristiyanidad. Mubarog yun tang tanan, batok niya ng batasana. Ipadayag yun nato si Kristo, diha nato, naghang laing aspito. Magtigom dayon ta pag-usa, o ipadayag si Kristo, diha sa mga tigom sa Iglesia, mga lagad. Amen. So nagkinahanglan gyud ta og daghang sinati ni Kristo sa daghang aspito. Amen. Munang sa basic lessons concerning basic principle concerning eldership. Ingon dito kanang mga idaran ba, mga elderly ones. Kinahanglan na ay check up, pakanon og masustansyang pagkaon, no, sa kanang tigula idaran lang dayo managisgot kanang mga idaran na ba sa physical maglisod na pakanon patulgog sayo kinang healthy gyud, no, healthy gyud. Munang uban kung naikon badlungon gina ayaw na pakanon gyud ngano man kanang mga idaran mga igsuon tanang edad alang sa panghimatuod man sa Ginoo. Kanang mga idaran nga sinati na sa iglesianong kinabuhi, bisan tuod og dili sila ka-function sama sa function sa mga mag-aaway, pero mas gikinahanglan ang ilang kasinatian diha sa iglesia. Kay sila sinati naman. Ang mga bagong magtotoo diha galantaw nila. Mga mentor ang mga idaran. No? Mentor sila. So dili pasabot nga wala na sila gamit, kaya di na sila kabuhat, Dako kay sila kahimuan mga igsoon. Ang ilang kasinatian, gikinahanglan sa iglesia. Munang ayaw isipa nga tigulang na wala na yung mahimo, pakanon na to sila sa masustansyang pagkaon. Gastusan aron ni pa-check up, palitan sa tanang maintenance, aron gyud modugay pag gyud ang ilang panginabuhi ba? Mulungtad pag gyud dugay. Kang ilang kasinatian, gikinahanglan sa lawas mga igsoon. Gipasan sa pamilya ni Mirari ang haligi, tabla ug suksukanan. Sa ato pa, gipasan nila ang solidong mga elemento sa tuldang tigumanan. Nagtimaan kini nga musinati gyud ang uban nato ni Kristo. Isip mga suksukanan nga bugat ug punog Kristo, isip mga tabla, porma ug ligong struktura sa tabernakulo. Ang suksukanan mga igsoon, wani ang sakit, no? Nagtimaan ni sa redemption work of Christ, no? Sinati gyud ani mga igsoon. Lord Jesus, mutabang gyud ang uban base sa kasinatian nila nga nakasinati ni Kristo sa ingon niini. Kung kini ang batasano nato diha sa iglesianong pagkinabuhi, daghan yung bagong magtotoo ang manghimatuod nga punog realidad diha sa tigom sa talad sa Ginoo. Kini ang hustong iglesianong pagkinabuhi. Kanang iglesianong pagkinabuhia ang panghimatuod sa Dios diha sa yuta mo ang puloy-anan sa Dios. Sa nanghimatuod taning panghimatuora mangunag yod ang mga batanon sa pagpakig-away, sa kaaway, sa og pagbaton sa yuta. Og magbantay gyud ang tabernakulo ang bagong magtuto. Manaunta nato kining tulo ka seksyon diha sa iglesianong kinabuhi. So nag-agad gyud ay mga igsoon sa atong panghimatuod
diha sa tuldang tigumanan. Kung wala kitay pangimatuod mga igsoon, walay kusog ang mga batanon nga makigaway. Walay pagbantay sa mga bagong magtotoo diha sa tabernakulo. Unang nag-agad gyud nato mga igsoon. Men, alang mong gitas pangimatuod. Kung walay manghimatuod, ang mga batanon dili pod na sila mubuhat mga igsoon. Men, salamat sa Ginoo. So, alang man tas pangimatuod, na pamay taas oras mga igsoon, atong tugson ng panahon pinagi sa pag-share mga igsoon.